didto sa Iconium. Gawa Kapitulo 14 versikulo 1 hanggang 7. Ang nahitabo didto sa Iconium pareho usab sa nahitabo didto sa Antioquia. Miadto si Pablo ug si Barnabas sa simbahan sa mga Hudyo. Ug tungod sa ilang pagwali daghang mga Hudyo ug mga dili Hudyo ang mituo kang Hesus. Apan ang mga Hudyo nga wala mutuo, misulsul sa mga dili Hudyo aron kontrahon ang mga tumutuo. Nagdugay didto si Pablo ug si Barnabas. Wala sila mahadlok sa pagsulti mahitungod sa Ginoo. Gipakita sa Ginoo nga tinuod ang ilang gitudlo mahitungod sa iyang grasya, tungod kay gihatagan niya sila og gahom sa paghimo og mga milagro ug kahibulungang mga butang. Busa, nabahin ang mga tawo ni adtong syudara, ang uban midapig sa mga Hudyo nga wala mutuo, ug ang uban midapig sa mga apostoles. May mga Hudyo ug mga dili Hudyo, kauban ang ilang mga pangulo, nga nagplano nga pasakitan ug batuhon ang mga apostoles. Pagkahibalo sa mga apostoles sa maong plano, nangagiw sila ngadto sa Listra ug sa Derbe, mga syudad nga sakop sa Licaonia, ug sa palibot nga mga dapit. Ug giwali nila didto ang maayong balita.